Gipasakaan og kaso ang gitumbok nilang responsable sa pag-ambos sa usa ka sugbaanang abogada ug sa iyang anak sa Yuni ning buwana. Anay live report ni Nico Sereno. Nick. Yeslan, panagdumot kuno gumikan sa kaso nga napasaka sa abogada batok ning sospek ang gikatahong hinungdan nganong na-ambush si attorney Karen Quinianola Gonzalez. Setyembre 1 sa gabi sa Maidan Hernan Cortez na hitabo ang pag-ambush sa abogada nga si Karen Quinianola Gonzalez. Nasamdan sa hitabo ang 43 anyos nga biktima ug ang iyang 19 anyos nga anak. Sa investigasyon sa insidente, mitutok ang kapulisan sa lain-lain nga anggulo. Gipahibaw sa kadagkuan sa Mandaue City Police, mipasaka na sila og kaso sa gidudahang responsable sa krimen. 2 counts of frustrated murder ang gisang at batok sa usa ka swimming coach. Una niini, ang suspitsado nag-atubang og kasong estafa nga gisang at ni Gonzalez batok kaniya. Gingong nagbato na kuno kini og dakong kalagot batok sa biktima. Mo sa hinungdan nga ang uban pod ng mga nabiktima nining ato ang suspitsado di come out pod og ni file og kaso dakong epekto sa negosyo nagitukod aning atong suspitsado. So nakita namo nga nagoy sa dakong kalagot ni attorney Karen. Masaligon ang kapulisan, ligon ang kaso nga gipasaka nila batok sa responsable. Gawa sa giingong mastermind nga mausay gunman, laing John Doe pa ang gipasakaan og kaso nga giingong kakuntsabo sa suspect. Pasabot ni Oriol, ligon ang mga testimonya ug ebidensya nga gihuptan batok sa suspitsado. Lakip ni niini ang testimonya sa may kasayuran sa hitabo. Gihulagway sa PNP, planado ang insidente. Very convincing ang nakolekta na mga ebidensya sa ato mga investigador, no? Sa ato mga CCTV footages, sa other mga corroborating statements gikan sa mga nakalalay ng mga testigo ug ilabi na katog yun ang ato ang pinaka-vital yun, no? Nga testigo na mi-come out to siya nga nagyo sa direct knowledge. Yeslan, kay regular filing man kining nahitabo, magpaabot lang ang PNP sa abiso gikan sa Prosecutor's Office og sa korte kabahin ning maong reklamo nga gisangat. Hinuduman sab nga una na sab nga nag-imbestigar ang National Bureau of Investigation ning maong kaso human midangop ang pamilya sa biktima. Lan? Daghang salamat, Nico Sereno.